So ay mga kapingwa pa, maayong buntag sa inyong tanan no. So karon kay bahalag mahal kay ang bugas so mga onjud ta. So anyway mga kapingwa pa is namahaw day ko din ang akong sudan is inununan na gibutangan ako og talong og kalbasa. Kay lagi mahal makay ang bugas karon mga kapingwa pa. So ang pasabotana is ang sudan ang mag-adjust no. Kay di ta pwede maghumba-humba kay mahaladaan ang bugas maghumba-humba pata so muna mag-on for the good ani. Kay karon panahon na kailangan kita magpakabuhi kay bahalag mahal ang bugas so ang sudan na mag-adjust. Kay ang sudan man mo kay barato karon panahon na ug asa na makanato pa itaon ang pag 20 kilo karon sa bugat. Og shout out dahil sa mga bugasira diha pwede pa utang. Ug ang pangutana, gusto pa ba ka magsige na lang kagpanganak sa kamahala sa bugas? Ug sa mga wala pa nagmenyo, so sa plano ninyo, gusto pa ba mo magmenyo karon na mahal kay kilo sa bugas? Uy hala, pag menyo, gapo mo ba mahal ang kilo sa bugas? Mahalag saging, basta labing. Moon aron, mahal ang tapog na puwitan ng pud na saging.